Para magbunod sa durian. Oo, tarip. Kunin nyo ka na. Kamay ba yung mga nangala? Kami. Wow, orang kahumot. Ano ni 150? Nabaka ni Wood. Liki na guys kako no. 160 gito kay Wasincio. Para gajagang pangita guys. Orang kahumot. Orang humutas durian na dyan na yung mga cellphone kaya mag-picture ka. Hindi na guys, nagatang pandi. Durian gamay lagi. Siyempre. Dalag gamay basta naa. Sige yan guys, nagluto siya guys. Ang kanang puan, sinanga. Kaya dara ganagi, pangita-ngita. Kahumot. Bahuay ate. Yan na guys. Kahumot sa durian. Saan ni papaghiwa pa? Di ko kaya ba ito. Tara lang liki. Alam maghiwa paghiwa na liki na kan eh. Bit parang kuan be. Sakit man magtusok-tusok. Mura lagi kuan be, murag ka na. Wa hindi ko na be. Wala ko kabalo kung saan ni siya pagpanit. Ikaw oh. Di ko kaya ba ikaw ro. Kamuray ka narang sumuton. Uy. Otra kayo sa sumuton. Sumuton na nimo di mo ano. Okay. Sumuton na nauna. Di ko ko ano. Mama. Simut naman ko. Sige katawan sa kayo nakakatawa. Simutra ko. Ang mutra man siya simut-simuton. Kumot di kayo. Simut kayo. Dari ra ko. Magsigira ko gatong dari. Magsimot. Ikaw na. Di ko mukha na eh. Mama. Isi mo tra. Lain na ba ko das baho? Ngumot ko kayo tanawa. Kayo. Ligi. Oo. Hindi ko ganahan. Ako di ko mukhaon. Di ko gana nagbaho. Hindi na. Ya, so na ni mo iman lapan. Simuton. Kumot kayo. Nani ra niya ni simuton. Kumot man kadyo. Kayo. Budi ay. Kanang kuaan diya sa iyang kuan daw kanang liso ra tanan ibutang sa garapon ug asa ba kana imbutang plastic. Kay aron dili ka na makuan kuha ka ng puti-puti. Muting ka ng pae. Jag mawag baho. Di man na mawag baho god. Na mo. Di mawag ang baho basta kana kala. Kanira mo Di- nagkuhaon. Basta kana. Oh, alam nang kuha. Kadi kanira lang Kanira. simut-simuta irip na na. Palita. Ay, sama baho man daw. Sahon man na. Kumot. Ay, Ginoo Jibin. Ngano? Magbabuang ko pangita di mo. Aywan ko nimo. Kay. Pero arang umuta. Oh. Imo na sige siguton. Nagumutra mo yung ganahan. Dani rani. Dana ra na kaya pumanang masimhot. A few moments later. Hi guys, magbunta ni Jung tanan. Ako na po ni si Jinverse. May kami ni Jung sa kon guys masado. Namalit miyo ka ng kuan o tanan. Ukra. Jadi may balik dyan nga ka ng kuan avocado. Palit ko duha ka buok. Mahal man ang kilo. Sa 100 doon ang gipalit guys. 50 pesos duha. Kaya malit ko dahon. Talbos. Huwag ka ng alubati. Huwag sa luyot nga kuan guys. Baligja. Sayra po kung makita na baligja sa luyot. Gano'n sa merkado. Yung kuan guys. Sayuti. Ang batangan o ka ng
sibuyas o kanang nailuy ah. Si Junjun tas likod nagtiwas sa ijang labunan nga uniform. Labas siya sa kwanigyan guys, uniform. Kaya ko dari magdigamo. Kinahanglan daw mukaon kuno ko kalugbati, talbos o kanang kuan sa luyot. Ningon tong midwife. Wala may saluyot nga baligya. Awanan sa ni natin ning at ang mga dahon. Si mama, gyutana na nas mama ganiha kamunggay raman ang ija. Nagjaganahag may mga sabol-sabol. Aman na nataghawan ang kataang dahon. Kari na pong okra. Napadayagwan guys, panit sa kananay kuan durian, wa pa nagilabay kay ganan kadyo ko magsimot-simot, parang kahumot na humot kadyo, pero ang unod naradad to gibutang sa kananay rape, bawgin siya mukaon ba ng unod na di mo ko ganan mukaon sa kananay unod, ang baho raman mo yahang kuan guys, ganahan yan ang pagamang saging, oh, hinog na kadyo gamang kuan saging. Ang natag ininit kaya kaning ang utan magbutang magugluy ah. Si mama kaya di man sa ganahan magbutang o kanang nailuy ah. Nang lahi ning ang utan lahi po ka mama. Katabi na itong amang silingan nga nanganak ba 43 na edad. Babae yan anak. Hindi siya makatuo nga buntis ko kaya kuno na utro. Hindi man mangtuo sila ang silingan nga buntis ko kay kuno utro si kuno baji kuno yang anak mura kuno kung di buntis hindi pa man nila nang tijan kay gamay pa man na hindi pa man nila ning ang tijan kay 1 pa man 3 months pa man. Na guys, naman na tag-iwa ka ang okra. Kasi lang mo to nga kwan guys, buntis ko guys, kaya kuno na utro. Siksik kuno gihapon ko. Siksik pa ni kaya pa man nagtubo, di pa man ilan. Ha. Gamay pa man siya, pero muda ko na ni. Magbusiyad na. Naugasan na tagalubati o talbos, kari na pong okra. Ate na ning ilunod guys. Yung ito ang dahon. Sunod natin yung okra. Na guys, luto na gatangkuan guys, utan. Kinahanglan ni nahag guys sa hang video para nahag para namang duha. Kinahanglan kadadlaw kumukaon ka ng kuan guys. Ngani, ja kare na po yang kuan guys, lutoon. Asa ni nga kuanan guys, pakpakan. Kaya na kumaman guys, so kuan guys, siwa. Dagdag na tagkuan guys, ahos. Kumot ka dyan kuan guys, sibuyas so kananay ahos. Ninja, ito na ning ilunod ni natang sayote. Gatang isang itlog. Tulo ka buok itlog. Na guys, nabutangan na natag itlog. Mura na po ni si Jag magluto kag kuan ba palidya. Butangag itlog.
Ang jagang utan na, ang gidaghag ukra. Ganahan kong ukra. Na guys, naluto na guys. Mamaho na meron. Hi guys, good morning guys. Umahaw ka guys. Ang sayuti. Ang utan ni mama. Kamunggay. Ang akong utan. Dagan kay gukra. Muna yung sudan guys, puro utan. Hi guys, mamahaw na ta guys. Guys, good morning. Where's your baseball? Mahata guys. Para magbunod sa durian. Oh, tarip. Kunin nyo ka na. Kami ba yung mga nangala? Kami naman yung mga itulod noon. Kanda ninyo kaya bawo rami ang ganahan. Kung gano'n sa gabi kay ang durian gibitay niya sa bintana. Kita ka sa gawas. Gibitay niya sa bintana. Matay man. Tao na. Para kung hangin, musod sa yung ilong ng kuwan. Baho. Paano kita mamawan eh. Mas katawan din ang gabi ang subayan. Ang katawa. Kana ninyo tungunod. Baklag guys. Ha? Baklag. Tagtagaan pag Baklag. Bakit? kaon. Manggod humot manggod. Ano kinimutan gabi? Hindi na. Ay, imutin. Iba ka ba? Imutan ang sarit. Gaway klaro. Humot manggod yun baklag. Nagbaho. Nagbaho dulo. Baho, hindi masabot ang baho. Kita na siya sa baho. Humot. Humot pas nangka. Gano'n kita mamawani. Kana to na. Ito. Nagpasa-pasa man na ni mo. Hindi ka na nagkiki na mali. Mama, ikaw dito. Hindi ko ba ito ganahan ka lamig? Kisim kaon? Mama. Dawan tigulan. Nagtutod naman mo anak, oy. Lain manggod siya. Hindi na Baho kaya. baka na bitang igtubo ni mo ba? Imbis nga ganahan ka, mag-una ang baho. Hindi Lain na kaya. kayo. Kana ninyo to. Ikaw di ay. Bawo raman na ha. Ingon ka. Ay ko. Ay may ginamay. Kaludar ba? Di kaya na ko. Ako bitang isimot di kaya. Ang Lain gitos ba? mo itong just plastic tong kuan nga di na mo gawas sa amoy. Ako may nagpatuta na. Lain ang magbaho. Nagkaon ko nila. Nagbaho. Ako giputo. Humot manggod. Balikan, nawa na mo dyan mamaw, oy. Murag utot. Lain dyan baho, murag ka ng... Ana, hari diri ibutang ibuyang-yang di ba abot sa sala. Lain mo, Murag utot. hindi ka kasabot. Murag utot pala ka ng dugay na nagkawa makakuan. Dami gani kaya akong tuog nga akong gibutang sa kong uluhan nagpanit. Humot kadyo. Nagunta ka pa nga, tapan nun mo. Kuyaon gani ko wali. Masan kiliming kay mahulog ka mga sama tatay taro mangyari. Klaro. Ay, ito. Wala sa bintana, makita kayo ang dako kayo. Gibuta sa bintana. Gibita. Kaya rin hangin ko na muana ko na masulod-sulod kayo kuan. Katawan din ang gabi. Tuwal-taas ay bitay. Kaya parang ang baho. Mga simutin niya. Katawang din na. Idug mo di unta ko migaso na kanay mong aping ay migason kina. Mahumot man ang durian. Ikaw rin giumutan, imig mo nga timbahuang nga te. Kana ninyo tungunod. Bala. Hindi kayo mukhaon eh. Mama. Katawa niya. Ikaw na di mo kayo ang kaon ka na. Hindi ko ano ka na. Ayun ka mo kaon mo sa Mindanao. Dito Mindanao. Yung gamay na kayo sanang kaon. Manang may siguro. Kung kaon eh. Wala dito nila ang kaon ka. Mama may pakaninda na kalas mo. Nagbako. Kana ninyo ki. Laig lami bay. Yung kadang. Laig lami dong no. Yung tabang ako. Ang tudyo pa ya. Yung habo atong kinaon niya te. College siya to, 25 mo sa. Tawa. Pero ko ani dili ni siya mo Pigre na. dili siya mo itom. Di mo. Evergreen. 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 Pila na bigyan ko?
Mahal po doy. 100 ang kilo. Bugat man oh. Tunga ni. Sobra ganin ni pakapin lang. Sobra. Muna nindot sa buntik. Kasi ito'y paladyo pa. Katong turian, manuin mo itong ipaladyo. Ako sang gikon kaya may saging. Ito pa diha. Ay, ikaw ga na ikaon. Shit, guys. Mga ni gabi akong sunto plastic. Kasi Nagkaon ko mukha- ninyo. mukha- Sige magkakasimot sa baho. Mura kag magkadulduwal. Di ko habitan ako din. Padapli na ko din. Buwan, umukman. Ay, tani niya. Ay. Bahan, muda ng durian. Ibon. Ingnan yung baho, bisag humot. Pangutan na ang bang tao magkasimot. Unsa isi-sulti? Humot. Ikaw. Dabaw dalang kayo din yan. Manak Bisaya, magsabaw ta. Ay, nakanang lobe ka ng mga exotic din. Pagkawon ka, tagalas-dus ka lawon. Asa mo, mamumuong ka na. Wala, patakawatan pusilan pa yun maglakaw-lakaw mo yun. Manila kayo, wa may tulgarin mga tao dire. Hindi, kuhan ba? Ka na night market sa carbon na. Tanan yung pintali mo na dito. Biyahe ka sa carbon na, di muli na pagkabalik. Oh, unsa man di ay? Pwede ka 200 kapin. Kung mahimo, mga lagi Pwede di mo lagi pintos. sari. 4. Imong 500. Baka ang put na nyo. Yung palito niyo mo dito. Para. Awat na sa kakasag carbon to kabuan. Nadahan makaagad. Mga tao. Ayaw ko kaagi carbon. Sisa lang sa carbon. Hindi rin pwedeng, hindi na mahunaon ng mga pagkaon. Di mo ka magnahon na mukha itra man na. Hindi, mo kalit di mo ang baliwala. Oh, iniging magkainan na katkaon. Ay, wala eh. Wala mo kayo baligya, mana na lang ka. Magatod ka. Hindi mo katugyan. Wag kay may mo ba? Ikaw kay mo mo ana, wag kay may mo, wag kay may mo ana. Eh, itang kinabuhiya rin. Hindi, mag-drawing na lang ka. Then, yung na tanang-tanaw. Mabuwang ka. Ganin ng kanan, dragon fruit. Nakatad. Itong butong kilo. Oh, ano mo siya? Umutaw. Likaw. Oy, lami. Lami ang kulatahon. Kulata! Awang mo ang tagpagita. Hindi kabot. Humot. Hindi kabot. Pwet man eh. Paitay no. Dili ka buntis. May mabukbukon. Pangita magagkan. Nalikra mo. Bukong. Buka! Medyo. Paita din na magbuntis ha. Kalau magagmenja din, magburas ni mga asawa, magbukbukon. Kato yung mangga. Mangga na, di siya gustong mangga na hinog. Gustong mangga hilaw pa. Kapangitaan ako Santa Mesa. Nagbay ko, niabot lang ko. Niabot ko yung Manila. Mangga rin na hinog. Pisting niya mo. Kuluran lang gining mangga kaya. Kuluran gin. May dagang abli na tindahan. Kaya sa Manila, halos pwede mga tulog, mga bligya diya, mga kuhan. Bubli puro hinog. Niya yung pangita kay green ng mangga. Kuluran na nagpud-coloring sa. Mahilag kaya pud-coloring. May lang pag... Masampal dyan ka kinuha. Puro kita ng dragon fruit ba? Ay, sakuan. Nasa mas carbon. Sa kita ko so Nang guna sa merkado, kukun-kun pa kapasag na sa merkado. ulang sa mga no. Sige lang tagpangita ni kanonon di na ta masayro dinig na yung kita. Abot ang karkar kita. Awat di kagargan. Kagal pa kay dako-dako sa merkado, Mas okay pag yung argaw daghan pag prutas. Buning merkado sa talagit nga dagay kuwang. Abutan sa rin. dagay kuwang. Ikaw ug nakay po nang ikaw lay maninda tanan diha mga prutas. Mahal tingnan nila dong. Kuan 300 ang kilo. Gini no. Kita ko na sa una ten.
Manglimos na ba daw nas lulag yato dito sa kalsada, mga ato tagdos-dos. Aron taon. Para kung may palito prutas. Kasi kung nagdus-dus eh, nagabuang mo. Ito ni mga kami sa kaluod. Abre, nas plastic nga nung giputos na. Guwaan na pa. Ano na pa? Abot lagi sa sala kanang baho. Amen. Sukaon man ko ana bi oy. Kumaig, palugas kay isa. Adyo mo rin po sa kusina, ito mo dito. Palayaso na ta putik. Sige mo reklamo baho. Pay ta Ginoo. Kung mo tragana, ina ninyo baho. Patawa. Kay magugas plato kay ako magtiwas ng labunon kay. Pagino vitamins yan. Mingkoy. Jig lasa, bay panay na jig.